Ah, may tawhana ni dugaya bang bata ani niya oy. Tawa ra gud diri, magbungkas pa ta, maghugas pa ta, pwede ka dagana obrahon ato tanan. Anaro mo mata na pud kaon na pud ihang. Obrahon ron. Uya, kinabuhi biya oy. Eh, kaon na diri. Kaon kaon ani. Na! Tawa ra gid tulog niyo, niyog baboy. Dik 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 dik. Dik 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 dik. Ano ka ni ba? Manawag og baboy, tik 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 tik. Kana na oy! Ha? Yatin ka patulugon, murag ka mantika. Sa mantika? Bata na! Iyo mo kag baboy ko, tara mo lawas si pagbuyag ko. Kaon na, kaon na. Oh, mamukaw ka na ako kung kaon Ay, na. nakakao rin mo nga balan! Kaya ka mananong na sa gawas! Hinaka, wala na tayo utanon! Mananong tag okra o kamunggay ug talong dina dina! Kasi katulog, oy! Kabalong ni siya nga Ano, sige na ako pamukaw eh. Ang sabot tanong. Ay, puta, oy! Sa punoong ka! Sige tanong, may sige tanong. O, kaya tulog ka! Kaya, ano siya? Okra! Okay, wala na tayo! Ikaw ba, nindot na tali akong damgo kay naghubo na babae niya. Ala ka, oy! Hubog babae! Nana ko niya! Puto na lang noon. Murag, sige, pangumbisyo na lang bro, may dakog iya ha? Arbi, tabangin ko, kay oh, nakaugas og tinigana. Itanong ning okra, kaning talong, kay talong ni Bagon Marcot, nya kaning arugbati kamunggay. Tarunga pa tanong kay para naa tay mautan. Sige na, kumahala ko tanong. Sige na, Ano tabangin ka ko. ba? Boy, siguro nga ako anak ko. Ako na ba? Ano Sa ko? sige gramo, oy! Bayra mo ka sa jirjir, oy! Sige na. Tabangin ko dito kay maghugas ko, maglungkot pa ko, na manglimpyo pa ko sa kwarto. Sige na, dito sa likod na, katong dito, gitanan na ko ha dito. Tira, oh, tira. Dito sa likod. Ari, ani ko gitanong dire. Asa ko na? Ay, sus, ay, ginoo ko, ay, mura man siya noong taga Japan. Inoon, noon, noon, di man kabalo obra. Dito, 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 dito. Tara man dito. Ay, no, wala na tayo mga utanon, wala na tayo utanon. May na makaton ko kag kuan, oy. Para no, dili na tayo makatunan. Sige na, ay, si Bagolbol, ay, si Bagolbol. Kinabay kay hanyo na ko, wala ko Bagolbol. Wala sinabi ko tanong, dili nga lang. Dili na, Oh, ano dito, dito, dito. So, itanong lang, Oh, kay ano nakoy, dito? kuan, maghugas pa ko ha, Oh, maghugas ko ha. Ato na dito. Naam. Wala man nung kakarmalay ito ba oy. Sige man nung kagyaw-yaw noon diyan noon. Eh, sige, palipas ko ko, Doron. Uy, anis ko suguon day kapoy kayo. Sa puning bihana, sige man panay panugo nun kabaw nga. Ako naandan harvest ra taon, kana magutan mi. Sige panugo ni bihana ni kapoy kayo. Sus. Sige panguan, sige sige panugo eh. Ah, nang bihana eh, si panugo. Tanom, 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 tanom. Ako naandan harvest ra. Saan ni kaniyang okra? Sus eh. Oy, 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 oy. Sugo tanom-tanom eh. Klaro eh. Sige to, sugo anong tanom. Balong di ko balong tanom. Da, da, da. Sige, panugo pananom. Balong kaon na to nabawan. Si pamukaw, ang gidam ko na tayo ko babae ni Hubor, putol lang noon. Sige, manang panguan. Bara! Mana! Mana! Dali na tayo. Dadara! Asa? Dadara! Sa may problema nimo? Asa yung gitanong? Sulod sa ilaw! Ilaw! Ulo ka na buwag! Dili ba taon ilubong? Ilubong mo tanan? Loko, ita di kabalo mo tanong! Imo ka balang jirjira! Asa gilubong ni mo tanan? Pati ang okra og katong talong og alugbati ka munggay? Gitinod na ko kay para usa ka tubo. Saan ko na siya? Eh? Hala, wagi ka nakatuna, no? Dili ka kabalo mo tanong! Dili man sa ilubong, kaya di pa man sa patay! Inanaon sa pagtanong! Inana! Wagi ka batang dili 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 wagi ka batang okra. Mayiki magkay mo na makagawa. Murata na po ka. Dili, dili, dili.